Lukat akaw. Pintas mo dyan eh. Subuntot ko ato eh. Times 25. Ayun na. Pintas ato ng Andres niyo. Kita mo ta. Gusto mo pa sita. Nabidyaw mo? Siya, mutang hata oh. Naperde. Gumamit dito eh. Gusto ko makanayon. Hadab-daba ka kag-bidyon. Nabagay ka pa lang. Napantat to nag-relax. Sabali mo to kakwaob. Yan lakit din ni Andres na yan. Relax ka lang. Oras ta ato. Yawan ti makilam ka niya tato yan. Ning, kita mo dyan kayo nga dyan. Tadyo nga tao. Nato tumaktak eh. Kitang-kitak pa yun eh. Nagmayat tibiyot to yan. Ha, ratatutun na eh. Awan ko lang ata. Ano din? Linaaw. Awam mo ti pulutan ta. Ati pulutan. Ano yun, yabang man na din eh. Hey! Boss! Wata kami mambait. Oh, yeah. Ayos kayo dyan! Ayos kayo dyan! Boss, ayos kayo! Dala akong mga pulutan, idol. The boss! Manok kilo ya, boss! Yan naman, may 1 kilo. Utang pa lang ah. Ang kwarta kito eh. Sublikan tulad ta damdaman. Sige, boss. Malis account. Taglakok pa eh. Okay. Mineral ata eh. One, boss. Okay. Sige, boss. Sige, boss. Yellow kayo dyan! Andres. Yellow! Andres. Takil butit na ya. Kalkalpas ko lang. Pulutan ka na eh. Mga sa itatyan mo. Tagay ko na. Sige. Andres, nagmay talaga tibiyot to eh. Agsublitan taman to eh. Nangatan ti ka magpatagder ti balay mi ni Maria. Ano may baak. Di kayo na yung ataw. Tanong rumor ka di balay mo. Pukawang ka na tanong ka. Tagay tan. Ano kaya mo Gina? Oh, ajay. Ajay makikita mo nga ako ha. Talo ti kwa na. Oh, mabalik ka jay. Nalawag jay. Naulimik si Katoy. Paya pati panunot ko no kastoy. Hindi makikita. Tapos nakita pa na eh. Kada naman, hindi kami marigatan naglaba kayo. Eh, uwi na ya. Ipakpak mo ratatan, mapano yun. Okay. Sa tungtungan pinaglaba, na-diskarte ka. Una nagdigos kayo tayo, burli siya ratan. Mabali na. Asya, di ka rin nga tao, napintas si nga ito Ginay. Ado ka kay kaywan na Ginay. Oh, napariir jay, sigurado. Nay, nagsagporti dyan ni Bak. Mati ka jay, ado pulutan jay, kadumawat. Sigon na, babain. Kamamungwarta ka jay. Uy, tagat-tuya kita. Kawar mga baga. Kamamukha niya ni Nanto Suping. Kani bagat si Mang. Hindi ka mamukay. Isa, ano niya, natuturo dyan likod. Dami, dapat cake na niyo. Hindi bagat si Mang nga. Kadwa na pa nila kay Bursyaw. Naik, 2 down, kasanungay. Oo nata, kung kuna na lang ata. Kabagay ah, namimas nga minom, nagtutu daw. Parta ka mga ro, tasamit ah. Hindi na makipasa di bason. Naku, pagsamit eh, kung ano na eh. Na may metata, matita problema yung tidanom, na may kanata ni baso ta, tidanom. Mati nga puro coke. Ay, napasa jubingin niya. Sabang kaya digdigos nga ro. Hey, mabasa kayo ta. Muli kayo. Tatutudon. Basa kayo, nagtudaon. Taman, di kahit ikaw. Nag-imas uminom kastuyan, nagtutudaw. Ay, sigurado Presko, ito. pulot ka naman ta. Ay. Pigsaan nan ba? Ang bala mong dinaw. Wan, naima sa ati. Bisi ko nga siya umay ah. Nice. Di mamangkas ta, kahit ko tinuno lang. Nay, napanay. Tagay taman na na. Payag ka magtagtagay. Pare-er. Tatutudon. Nagpasa ta cellphone eh. Tanan, padigusan mo ta cellphone mo, madi nga kasla baak mo lang. Apa yan na pinagkunam ka na malagdigdig off? Sika na bagata. Huwag masab. Nice. Dapat agulos tatuyan, no mapartagtap, titalatan, or matudbantan. Ganyan man lang. Ay, tagay mo hindi, nagbayag ka mo tayo. Gin-enjoy kita yung bibing tini, nagbayag kami TV eh. Ay bak, pumipig sa dito daw, daltan na eh.
Napalaglinaw. Tagarutay. Subyanan talaga nga ito yung daman, no? Balak ka ta. Sarding na.